Giklaro sa Southern Philippines Medical Center nga negatibo ang mga bagong himugso nga may pailawom sa Human Immunodeficiency Virus o HIV. Sa gipagulang statement sa SPMC nga permado ni Medical Center Chief sa SPMC, Dr. Ricardo Audan, nakalatid nga as of March ning tuiga, walay nagpositibong newborn babies subay sa PMTCT o Prevention of Mother-to-Child Transmission HIV program sa pasilidad. Sukwahi sa nagkatag sa social media. Sa maong programa, voluntaryong mipailaom sa HIV screening test ang mga babdos nga pasyente. Base sa datos nga gihatag sa Department of Health Region 11, sukad 1993, kano sa unang nga tala ang unang kaso sa HIV. 17 nga kaso sa mother-to-child transmission ang natala. Sa tuig 2023, sobra 7,000 ang kaso sa HIV sa Davao Region. Ang sobra 4,000 kaso niini natala sa Davao City. Daan ang giklaro sa DOH nga matambalan ang maong virus. Kinahanglan lang magpa-test aron mo pailawom na sa treatment. Ang tambal libre nga i-provide kanila.